dia. Puso kay ulay-ulay sa balay. Ulay sudan? Sudan. Dali na. Ayaw, di ma. Eh, ang tuba dito. Di kita miss kayo tuba. Hindi pang ano gini pang panisa. Pampamilya? Pamilya ni. Tayo na. Ulay sudan sa balay. Linawas kong silpo, no? Oh, klaro ka ka, oh. Grabe sa data kung na video mo ko mo. Usa ba ka diha? Klaro ko nagpuso. Aduh, ya. Kali na ba? Kaya ang tuba ka hula to si Galon. Kaya tuba-tuba. Ay, tuba daw siya. Ay, ito ba ito, boss? Nah, di na. Klaro ka. Lagi. Gaya, uy. Kan bala kadali mo ka gaparin sa pami. Ay, sus, dali ba? Dali. So, mga idol. Paano ako lagi? Ako lagi po. So, mga idol, kung puso mga idol, oh. Oh? Puso mga idol, oh. Oh, pre. Bro, dako kayo. Ah? Bro, dako kayo. Asaman? Layo kay pre. Wala na mo nga. Awa pa rin ka buwan. Na. Oh, pre. Kapre. Fari gid yo. Ay, puso mga idol, oh. Puso mga idol. Okay, puso mga idol. Okay. Ta. Alo ako ning balunggay. Balunggay. Tagay ko pre ha. Anoy? Tagay ko pre. Oo. Adi taga tuba. Api di tuga taro. Oh. So nakaw na mga idol, oh. Kano mi? Pauli na mi sa among balay. Uli na mi sa among balay. To. Ikaw na pre. Ikaw na. Ah, puso mga idol, oh. Sus. Sarap pa mga idol. Tangan din ano mga idol, saluyot. Tapos tuyo na yun bulad. Pagkalamia. Lugbati mga idol. Okra. Gata-gata na yun. Pagkasarapan mga idol. Okay. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye. Bye-bye na.